Balitang Espesyal. Bukog sa T-Rex dinosaur na baligyag 50.1 milyones dolyares. Si katropang Rayback sa istorya nini. Nabaligya sa kantidad nga 50.1 million US dollars ang halos 38 foot ang gitason nga skeleton nga gihinganlan ginigas gikan sa subasta sa Sotheby's sa New York niadtong Hulyo 14 mga katropa. Mas taas kini sa pre-sale estimate nga 20 million US dollars hangtod kini sa 30 million dollars ug nakabuak sa record is pinakataas nga presyo sa subasta alang sa dinosaur fossil nga milabaw sa record ni Apex. Usa ka Stegosaurus skeleton nga mabaligya og 44.6 million dollars niadtong 2024. Nadiskubrihan si Goss sa Hell Creek Formation sa South Dakota ug ginganlan gikan sa namatay nga tag-iya sa yuta nga si Gary Goss. Diin nakit-an ang mong fossil. Matod sa Sotheby's, mga 61% kompleto ang skeleton ni Goss. Adunay 183 ka fossil bone elements ug 30 ka belly ribs. Mga 38 foot ang gitas-on niini ug 12.5 foot ang kataas. Samtang ang bagol-bagol niini 54 ka pulgada ang gitas-on. Kingon sa Sotheby's nga talagsaon si Goss tungod sa iyang kadakon, kalidad ug maayong pagpreserba. Apelo sa pagbaligya ang copyright sa specimen nga naghatag og katungod sa paghimo og reproductions. Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan, para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pag turbo mga higala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan unya manguhit pagin si Mrs. magabi. Turbo safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga dunay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag turbo na. Kaysa turbo, wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Rayback alang sa Balitang Espesyal. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.